Isip abag sa mga mananagat sa lungsod sa Cordova nga wa makapanagat atol sa Bagyong Betty. Yatagan sila sa lokal nga gamhanan og tag 5 ka kilong bugas sumay. Samtang pipila sa mga mananagat ng hinaot gihapon nga mabalik na ang floating cottage sa ilang lungsod aron aduna sila kakuhaan sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ano ang report? Init ang adlaw ganihang buntag, nakaayom-ayom si Berto Aro sa iyang pumpboat nga panagatan. Matod de Berto, humana sinati ang kainit sa panahon sa nakalabayng mga buwan, naapektuhan usab ang ilang panagat atol sa Bagyong Betty dunot sa gale warning nga gipagawas sa Pag-asa. Og init kayo ma'am, ang isda bita murag mo paadto sa lawom. Dili kayo magpadaplin ba? Nya og kanang natural ang panahon, dili po kayo kusog hangin bubintag jutay. Yung aron init kayo, kuansan mo nihit ug musagunson init sa kasimana o 2 ka semana mo nihit jud ang kuan makuha. Busagi kalipay niya nga may giapod-apod ang lokal nga kagamhanan nga tag 5 ka kilong bugas humay alang nilang mga mananagat. Susama usab ang reaksyon sa 67 anyos nga mananagat nga si Camilo Singkulan nga taga Barangay Gabi. Lipay kay mi ma'am nga nay nakahatag na mo nga makatabang sa kakaunan ba. Ang lungsod sa Cordova adunay 2,710 ka mga rehistradong mananagat. Aron hapsay ang pagpang-apod-apod sa ayuda, may schedule nga gipagawas ang LGU alang sa matag barangay. Bisag dili ta kadeklarar og state of calamity, nangita ta og paagi nga makahatag yung gyapon ta og ayuda og suporta sa mga tanan nga mananagat. Gipasabot ni Mayor Cesar Didoy Suwan nga dili man makonsiderar nga awahin na ang pagpanghatag nila og hinabang kay pang-adlaw-adlaw man nga panginahanglan ang bugas. Dili pud siya uwahi no kay mahug man ni siya og nangutang ang uban no daghan kay nangutang atong panahona kay aron sila makakaon. So karon ang ilaha nga kani di na sila mopalit og bugas. Ang ilahang kuha na ni mo na to ilang mabayad sa ilahang giutang atong panahona. Ug ning nasinati karong pausab-usab sa dagan sa panahon, pipila sa mga mananagat nang hinaot nga unta mabalik na ang mga floating cottage aron aduna sila'y pang-abag-abag sa mga higayon nga sama ni ini. Makakuanta to mga double ba income ba? Nya kay giho. Kuan naman wala na. Kuan na gyud. Ang income sug panagat mao na lang gyud kuan tanan. Matod sa mayor, wala pa'y pahibaw si Cebu Governor Gwen Garcia kung kanusa makabalik ang operasyon sa mga floating cottage apan iyang gipasalig nga mahatagan gihapon og panginabuhian ang mga naapektuhan atol sa pagpahunong sa operasyon sa mga floating cottage. Now in the time nga mabalik ang floating cottage, whether dili na sila tag-iya, doon na sila iluna nga kung magbutang ta og mga tindahan, tagaan sila mo'y priority nga mao'y makapaninda dito sa lugar nga ato ang abuhaton. Ug doon na sa mga trabaho nga kinahanglanon, sila pod mo'y priority. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.